Mga idol, magpabugnaw mi karon, magpalit ming mainom. Kako ka. Litro. Udali migo. Unay pare. Nangita na sad siya ipari sa cook mga idol. Nagduda ko kulapo na pod iyang gustong imnon. Ay, naunsa man ka man kay Chris TV nga kulapo ra man ginaya ang kalipay. Gasto naman gud kaayo lulubot yo. Pasagdiin lang gud na. Sikam lang kaglala migo. Matanawan ta sa computer. Nadlok siya makitaan sa computer mga idol. Kumuha na mga botilya rin migo. Nga ni. Lagi tingkuin niya no. Guyag. Kok niya, unta pa'y paliton. Kok lang sa. Nangita siya og laing paliton mga idol. Nagsumbingay-sumbingay ba para dungagan ang iyang mainom. Unya nakita niya iyang amigo murag attorney sa atbang. Murag nakatik og barba sa damgo lang. Dili na kinahanglang mo eskwela. Ay da, murag attorney ra bitaw ni siya. Kita ka mura na ka torneo, linggo-linggo do. Torneo. Ug karon ni sirit ng atong amigo mga idol. Namiya raman diretso si Kulapo Manoy Chris TV. Maulagi Junjun. Kung mulakaw ka pananghid gid og tarong. Junjun, mao ginaibutang sa imong utok kanunay ha. Magbaton gid ka kanunay og maayong pamatasan Junjun. Oo, lolobot yun. Unya nabot as migo kulapo mga idol. Nagkinagang na sa ko karon. Napalin mo sa ugay na was tao. Labi na po. Ano ba tao? Ya, labi na. Oh. Labi Labi man imnon basta libre. Mao gini iyang linyada mga idol basta librehon. Unya ang sukli kuyo pa dispalkuhon. Ego, batay ang sukli migo na pandol ko tagak. Ay pisi pag-sure dia oy. Na. Napandol ko na di. O sa isugo na kumigo. Ako, ang sukli napandol ko na tagak mas kanan. Sure dia oy. Ano nalagay na sigarilyo? Murag gilingaw-lingaw ra gid kog istorya ni atong amigo. Unya akong gikumidsahan nga ang sukli gamay na lang kaayo. Ano lang ni sukli migo? Yawa. Kabaw ka pilay presyoring kok. Mga idol, kinintos kong isugo mga idol. 120 na lang rin. 120. Ata makamoto ato kasaway klaro. Siniipit gid ni siya aning sitwasyon na. 20 naman lang lagi rin. Yakok rin may isugo. 120. Put yun. Gibot-bot naman hinuon ko aning kalakiha. Hoy, Manoy Chris TV, murag may puntos mi kukulapo. Palagsad kadayon ing kupisot. Ug karon mga idol, giandam nang ni mi kukulapo ang baso. Oy! Wala na. Hugaw na migo. Why? Hugaw tuo man ka ng rabbit oy. Niingon ko ang baso nahugaw na. Rabis man ni hinuoy pandungog niya. Murag na bungol naman si Kulapo. Murag nang angra na tiki-tiki lulubot yok. Ato kamatay. Huwag kayo kumatay ko nga batikog na o. Naunsa, natural gid na nga dili ka mahadlok mi Kulapo. Kay gipamulong mo na ang hinungdan ba? Siyempre kaming mga gwapo, mahadlok gid mi no. Hoy, Manoy Chris TV, gwapo day ka. Ayaw na lang og palag ing kupisot. Gwapo man na si Manoy Chris TV. Ingko piso. Manoy Chris TV. Kay ko kwarta. Tagaan ti kag kwarta Junjun. Basta ako pirmira ni mo daygon. Hoy, Manoy Chris TV, pagkaulog-ulogan lang gyud nimo. Ayaw gud pagbuot ing kupisot. Naingon man gud kag santil mong upaw gud. Hoy, ayaw gyud pag-ana Manoy Chris TV. Kay check na ko, daghan kaayo. Unya akong tagay ako na ning imnon. Ako ni. Lami kay sa feelings mga idol. Basta bugnaw kayo imong imnon. Lahira po ni siya sa gugma. Kay kung bugnaw na, wala nagyoy gana. Unya ang cook daghan pa kayog sobra. Palit ang imperador. Kaya na naman kayo muha. Unsa mo to imuha kulapo? Di, ako naman na inarko ba. Mubarko man ko diya papaw migo. Katawag ko'y kwarta kapalit. Siga gyud ining tawhana. Magkulit-kulit masag ko dito papaw. Tagaan ako ni pangkaon mga idol. Kay sa iyang istorya pirmira ko pa dungog-dungogon. Barakao na. Oh, kana. Kulbot man diretso. Ang kamot pilit kayo. Murag yun og magikiro. Manoy Chris TV. Magpatudlo ko ni may kukulapo ato. Ayaw na lang pagpatudlo John. Kay kana si Migo Kulapo, mao kana siya suspek sa iyang mga silingan, mga iniktan, nangawagtang. Hoy, John, sakto gina si Lolo Botyok. Nagsulti gina siya sa tinuod. Nga kana si Migo Kulapo, abti kay nagkamot. Unya mga idols, Migo Kulapo nagbagolbol. Mahitungod aning trabaho niya karon. Wala gyud kuno siya tigom. Unsaon ini kahapon daghan kay mga ngulngol. Alangan sa sigig pangligwat ini kahapon uhaw naman. Kakwarta tagamay kapoy ra ba kay tiguan.
Lapo na sad. Uy. Naara ba ito na bagulbol kayo ng buntag na rin? Naggasi ang motor kay pagtapa ko no, naukap ko ng pinulkitan. Oh, yawa may kakuray bulkan na yun. Ay, tinuod. Unsa? Nagpagulbol. Ingon nga, Samnes kulapo si Ray nga. Papariya diri Sim na tanaw kabaw na mo. to. Dipensib kayong mananap. Hilaw-hilaw ko no iyang tapak. Nilikha mo ang customer. Wala pa ganay siya kaabot sa ilaha. Mga tapak na ngalangkat na. Pasti lang palpakatawhan na. Dilim na may tabo nga mga sipyat sila kay karaan naman ang bulkan na mamulkitay. Kabaw ka ni Migo. Na. Unya karon naa sa gikuha. Layo pa kuno kay ni gigikanan. Gilupad pa kuno ni sa kawanangan. Kay gikan pa kuno ni sa Malacanang. Di ka ni dito sa Malacanang. Oy, dili na ni mao atong istorya. Nagutman-gutman siguro ning tawhana. Unya mao ni idol niya mga tawhana. Bongbong Marcos o Sara Duterte. Away naman sila. Away ko dahil. Tikatit na nila oy. Tanawa. Dili siya kadawat nga nagaway-away na ning duha. Og karon mga idol, akong gipawitness iyang kauban nga si Migo Kulapo gyud ang nagtapak atong napalpak. Katong tapak na nga tangtang ba. Kulapo man kuno nagtapak ato. Siya bitaw, sarambam na yan, sarambam. Kaya para ko nang ubalik ko na customer. Balik pa kaya nang mataga man. Uy hala, business strategy din iya. Nga oy.